Sa Biblia magud igsoon nagisgot og third heaven. No? Aton tanawon ang third heaven sa Biblia. Dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 12, bersikulo 3, 4 ug 5, adunay gipahayag ang balaang kasulatan diri. Okay? Nagingon diri. Dos ta sugod, nakaila ko og tawo nga naa kang Kristo og napulog upat ka tuig karon 5 minutos ang nabilin. Okay, anak kang Kristo napulog upat ka tuig nakaron gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit. Gidala sa ikatulong langit, third heaven. Dili matawag og third heaven nga dili ka moagi og second heaven. Dili ka moagi og first heaven. Mao nang giingon diha, dili mo abot og piso kundi ka moabot og di ka magsugod 5 centavos, 10 centavos, 15 centavos. So, kay na may third heaven, it is because na first heaven ug na second heaven. Asa man ang first heaven igsoon? Dinhi sa balaang kasulatan nato makaplagan. Niya dinhi sa una Genesis kapitulo 1 sa iyang bersikulo igsoon nagisgot dinhi sa gitawag nato og 16 og gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong dinhi dili ta sugod sa 14 og miingon ang Dios mamahimo ang kahayag unya gihimong ilhanan sa kapanahunan unya naghisgot dinhi sa 15 16 17 18 nga ang mga kalanggaman na naglupad sa kahanginan. So, asa man ning kahanginan nga naglupad ang mga kalanggaman nga gitawag niya langit. So, gitawag di ay ang atmospheric heaven. That is the first heaven. O ang second heaven, makita na to kay by level man siya. Makita na to by level gid siya. Psalm chapter 8 verse 3 og 4. Atong tan-aw nang gingon sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 3 og 4. Ni ang gipahayag sa balaang kasulatan. Okay? Nagapamalandong ako sa imong mga langit, sa buhat sa imong mga tudlo, sa bulan o sa mga bituon. Nagapamalandong ako sa imong langit. Sa gibuhat sa imong tudlo, bulan o bituon. Asa man ang bulan o bituon? Labas atmosphere? Wala. Naasa starry. So, first is atmospheric heaven. Second is starry heaven. O ang third mo, itong heaven sa tanang heaven. O yes, so wala pa ang earth, wala pa ang starry, which means the universe, na ang third heaven. So ang imong pangutana, asa ang second heaven, ang starry heaven. So hopefully na, tubag na to ang imong mga pangutana igsoon.